La, dugay ngayon ko uli la. Okay. Ano naman ka dugay makauli? Gigutom siguro kayo uli naman ka. Oh, nagtigaw nun sabi. Unsa? Nang... Anong Francis Canton? Pansin kan turon kayo nang imong ulo hinuon ron. Pinala. Dugay kayo uli wa kay trabaho na hima ako'y nagbomba mo ni nagduya ko. Alangan. Lain pod. Sila impod. Magkano pa ganito volleyball? Volleyball. Pagnaon mo diya na ay kuan diya pansit diya sa lamisa. Anan na mo dugay mo manguli. Wala na, basta kauli. Ikaw bak eskwela karon pa makauli. Dahil na rin tang kauli. Alas 5:30. Oh, ang ting uli man kay alas 4, alas 3. Alas 4. Alas 4, nganong dugay mo kakauli? Nga ngano nawa naman po kag pag-uli diay nimo ladto na po kag lakaw. Lain pod. Umiyaw ko kay Drigon. Yaw. Yaw mo lakaw di ay bibo di ay dito. Unya kun sa man ka dito. Ball. Pati kawak. Ang sali ko lang. Singot mga nita. Kung sa malay ko, nagbaktas-baktas. Pagtuluro ba ni ako tarawasan na? Ang mura. Hmm. Ang ganit ko nang lubot na. Basta ko nawa na jud. Gani, nawala ko Matakda na puntaan eh. Oh. Dahan. Oh, dako kay ginalutan ba? La, mulo ko la. Nakubag pa ganin ng tel. Neto pa kagdamat yan gapon. Ala. Sus! Nana po na yung burit. Indoon di ako nakatanda mo kusbugas yung kahoy. Ato di ako dito sa namatay nga diri ra ko sa gawa. Bawal ba ng antog na isumad? Kagkaraan tao. Bawal lagi na. Wala na sa way sa Biblia suwat ito Nana nga. po sa Biblia. Wala mong ganit po ang kanduan sa Biblia. Inuman ang imong lawas inuman imong upuan kaning alcoholic. Alcohol ba na yun makaubog mo na? Suka-suka pa na yung lawas. Suka. La, kumusta man itong napadalag sapatos la? Ipakit sa. Dali di ay dayo pagbakit iskabuan man mo abot. Nge, dili oy. Japan si Inday dito mag bakit abot kay tulog adlaw. Iman iskabuan man. Kabulong yun. Marka pa to. March. Marka katapusan. Nakapit namang March. Lapit ka po nabot. Iyan ang mag-iimpake. La. Naka. Lamig yung hinguan. Ay. Kaya tag-20 lang bila. Tingali bayag masikota ka. Wala kay baon wak. Wala. Ay wala na kay budget ka lola. Napo. Pa, tag-20 na amay tag-20. Napo ko'y 80. Ah, Sa imo kalata. Pilang day, 40. Ang isa gatos, taga-pag 20, ganya 20, pila, 80 pagyapon. 20. Anak ka gayon na na. 80 na nga. Ang 60. gahapon. Manggapon, anak ka na. Kung sa pagkalito ang kurta, 120. Na, gitaga mo sa buo nga iska gatos, lamig lagi sipa-sipaon. Oy, Gani ko nimo. katong gitagaan ka di ay kag 100. Yung kag 100 ang imo kwarta dire. Sa sweldo, ang tao, di na ko nimo tagaan. Sa sildo lagi unya, unsa man, asa pa mang imo kwarta di ay. Nagani sa imo no.
Lisod yung kuan eh. Ano na? Kalimot. Sinta na lang yung kwarta eh. Ano sa 60? 80 gana ang 80, 80. Itigay ko yun, no? Mm. Bukol, Wala. Gulang na kalaw. Bungol na kalaw na. Priya na kang lula mo niya. Nang alang mo balik pagka 18. Oh, Padung naman sa... edad niyo mag 120. Gite. Magtrapo-trapo na kang tayo. Pag ikaw, wala akong trabuhang tae. May magka-apas ka. Di day kawak. Maluwi ka lula. Wala eh, basta tagpuan tayo. Ang dagan, di ko eh. Dili ikaw daw mag-atiman ka lula pohon. Iluhan nimo si lula. Liguan nimo. Siya, silok. Unsa na may buhaton ka lula di ay? Mga bu. Kaligo. Oh, at least mukabo. Ikaw la dili kanang kung kuan la di ba ingon man kasamo andam na ka. Maski kano sa ka gusto ay maski kano sa kuan Ginoo andam ka. Nga naman. Ang dami na ko, iyan pagbuot. Oh, pag pagbuhat sa Ginoo wala ni jud kay kuan. Matay mahimo. Nang gani edad tong 126. May magpagbadlo nga apo. Ingon ari, Nagbitay ng ganitong Rio. sa imbitay. Nagbitay na mga Ri. Diin kakakita na. TikTok. Una bitaw la. Pati nang tigulang nga. Oh, tapos yung mata pa mga gani. Ang lawas. Nakita ng bukog. Mm. Lagi. May mulakaw pa. Dili, oh. Mula ka. Pero magluhod. Siya mulakaw magluhod. Ano ba? Oh, kay maglisod nagtindog la. Di ka gusto maabot sa ingana na lang. Matugra rin ka. Siya matog. Bantay ka lang. Nagawin sa la. Sweldo lang kay 500. Kayon sa. Mag-edad ni mo kiti ha. 500 ha. Nana po na yung burit. Ay, nagsaad ka la? Babadri ba di ang Chris? Yay! Horot po nung tiyatag sa tanan ako tag 500 pero na may 10 mil. Tag 200 ka. Ay la, unsa na pag 10 mil ay pag 80 nakatagaan kag 10 mil sa gobyerno kada bulan. Dili eh. O kay isa ra. Ay sara. O kay isa ram di ay. Ano niya nagsaad ka kawa ko nga tagbahinan nimo sa kuan. Tag 3 mo kog ang mga apo tag 3. Anak ka. Kumuha 500. Ala, Kinintos. agwe. Pilang na lang kinintos. 3. Ngay! Tikon ka sula ba? Ito dai mag-abot ka ako. Pagite. Oy, Abot oy, abot man kag 90 guro. abot mo si Lola Maria. Feel ako abot ka 100 la. Wa may trabaho sa iya, wa may badlongon nga, labihan wa may mga apo nga pirting sa muka. Alam nga, hindi naman siya kakita. Saan pagbadlong? Ano din siya ay apo? Mga anak na puros lang. Pagkauna dia kikit paghukad na dia. Ilabay na dia. Mutana malagi lang. Mangutana ka dia nga na may Oh, mutana malagi. Anak ka di mangutana. Ay nangutana raman siya pero di siya mamili wa. Mo na nindot. Mangutana dia dili magpili. Oh, Anak ka ni ko na, sa sundaan. Mao na sikit pod kay. Sikit, nagkaon daw sikit, nagkaon daw may si mama. Sikit man kay mangutana ra dili magreklamo. Guy, dapat maigo ta ana. Ay, si Pangunal! Na! Ihatag ba iya pagsungog ka? Di ko na ko ha. Nasa likod di mo. Na. Dara di ay. Ngapay pancet? Ngapay pancet? Kana. Bukan, di sa diloy. Dili mo. Ihatag na kayo mo uli na dito. Oy, Oh, ya! uli na dito hawa dia. Bukan, kinay.
May sabot na ako tiil. Piangan tayo no kagsabot. Wala! Butang basurahan. Hala. Maldita juga. Sugag! Anong panamong buhok na marag tsuki-tsuki. Maldita kayo. Ate, mangani, nisumbag niya. Sanaw, hilak, mangani. Maldita lagi na. Hilak ko niya ate. Pagbalasan niya ate, mabalos po. Lala, nibalik. Medyo korek ko. Yay, dako rin tiyan. Del, palangga ni mo si Lola. Yay! Si Mama, Langga. si Wako. Butangnya jus loli wako. Gibatahan kag suslo. Kaluoy. Si ate, palangga ni mo si ate. Si Papa, Dili. Ubong. Hubog si Papa. si Tito Aying. Langga na ko si Tata Aling. Si Tito Gonggong. Langga na ko si Kit-Kit. Siwa ko. Langga Dili. na ko si Kit-Kit. Siwa ko. Dili. Walang ga. Langga si Wako. Kisa man nimong dili palangga. Gisa. Dili Gisa. Kang Wako. Ah, Ano siya? Dili ka Gisa. Ko? Sinong bagay ka? Karabas. Ang Kermex. Ayan lagi pagsungog ka kay magbagbagan ka anak ginoon mapiang na. Ay. Skuldo ka. Skuldo ka. tira medyo ni maldita. Lugar. Unsa si Adel pag mahilak la? Manumbog. Inoras. Testing kalinis ang tingog. Ang guwa ang imo tuli. Napultong ko anak ba mukalakaw na ko anak basta mahilak na. Pila ka oras la? At sa ka oras. Basta mo hilom. Ko anak. Igo ka lagi. Yoro. Ngingungot. Napay pinala. Tamak ka na yung tiil la. Akong tiilimbis kay ka masabot yun di ka. Ubag. Awa mo na yung sarapan lo. Wala mo ginagkinimao. Latinood ka itong ni mama na pag birthday na ko padala. Ano ko nag-cellphone? Kaya nga mag-cellphone. Isa mo tinood, di magani masiguro ng guway cellphone. Abo nagdahil cellphone, maglurat na inyong mga mata kaya di na mo mga tog. Namoy tablet sa na lang. Naguba na lang. Diin kagdablit. Nagumama ba? Palitan. Di pa lagi mo pwede cellphone wa kay magbilar mo. Mag Bilaran gid yung TV. Mag-18 inyong edad. Ah! Grabe! Panalaoy! Nanibalik na sad. Ano mo nga mama ka daw? Ipad mo sugot si Lula. Marag siya pa magpalit. Og palitan ka di, ala pag cellphone mo. Kanino? Alam mo nito mama. Mas ang sugot daw si Lula. Pero dapat di gyud magbilar. Oh. Dili magbuntagay og Wao cellphone. na po ang cellphone. Oh, Buntag dapat na yatag. yung limit. Pero dala nagsikilan na. Oh, okay raman na. Pero mo na. Pero ayaw lang nang gabi ka hantod buntag magsig cellphone. Ang pautana ni og dayon nun sa mong mama. Ayan lagi na. Maminuod ng kardiro yatag. Pero untay wa tagaan kag cellphone sa mong mama pero kuwaon na kaniya. Ari, kang sugot. Ay! Ano man? Mama man to nimo. Bilin ba lang ko dito siya nasawa? Temba na. Nga naman di ay, pero dito naman Ari, kasiyaha. koy. Dire regyo ka kalula. Mga taon pa lang ta. Sukol de ka. Uy! Sumbot ta. Uy! Dire regyo ka kalula. Kaya nga naman, Napo na yung short na mo. nganong dire raman ka kalula ba? Kaya unsa day kalahian kalula og sa didto? Dire mo ko nagdako. Naapod sa si Lula. Karong ka. Ayaw lagi pagsungog ka lagi. Sukol ka. Bagbagan mag Ay, Chico. Sakit ba kay nainggid gunitan mo? Sakit kay mamunal. mga nang magsungog. Magunalan ko. Hawa lagi. Nagbalik lagi din. Gibog na lang ako kakit Balik kamali. mo! Nabalik lagi na la. Gibog na lang ako kakit.
Kay? Gubang suga. Samo kayo eh. Sige, balinto-balinto di gahi sa dahon. Ay kanang magbalintong-balintong lagi Nagkana diri. ka nagsalaking, kutsilyo, durabox, Oh, ang suga, kutsilyo na pudpud pa lagi to. suga. Isa magipanlabihan ng kan isa giligotan ng labihanan di sa durabak ng tanganan sa Suga, natagak. No. Suga na tagak. Kaparador, sana akin. Baklikin. Nag-anak. Sa panana niya. Suga. Di ako panana. Panana. Tawasan ko na ni. Wako lang. Tiwasan nila ko na. Uy, diri ra mo gani ko ni tago. Ilum ra. Magtago-tago ka mo, dili ka mo diya manakat kasi Ya, sila dili na ako mo ni nagaplastic tago. man na. Diri ra ko ni tago. Tiwasan daw nang inana. Lakin sa ako ba? Di ba sikit-kit? Oh, di ba sikit-kit? Ang ako ba? Gara baron patay jud mo ta mayroon mo uli. Wow, patay juga kit. Amo duha. Kay kamo may nagbali anak di ay. Mulinis pa pala. Muli dito. Ingon mo kang hiling nga mo uli daw nagbuwag na mo daw sila. Bata, bagay ito yung boy. Trisi. Badala na ko sa kalibo. Pre! Kuhita ko. Sumusubra ka na ho. Sumusubra ka na. Damok lagi kuhitan damang. Lilak ka gil. Laka ko ang damang dito ka. Damang. Tanawa dito. Nga anak. Nagadil. Sulit na sa ilong imong damang. Wala man. Wala. Awang buhok na ba? Chiko ilaw. Laga. Hi! Gawa. Awag deel. Abot lang ano pa isa na abot. Wala na. Saman. Siga abandara. Sama ra ako do. Hapin-hapin na ako na lang gana. Gisilip na ako diri gana. Akong gihurot na. Tagaan ko. Kuha ni Papa niya. Kinsi. Nakagaman kay. Awas siya dila. Awas siya dila. Oh. Nakagaman kay. Gitagaan ako kwarta ni Papa kay. Tapos darasad. Tumbling na lang. Sa giurot mo. Salhig ba? Akong gana diraan. Kumanak ka. Sabog ako tiil. Ayaw pag-action-action diya. No. Look, si Ate Soda hot kay. Ba, kung ganit suwata kayo no? Makato ka? Oh. Okay. Wala pa. Kasulog doon sa menteryo la. Wapo kayo kong doon, na sini. Isa pasunod sa binteryo. Sini. Peryahan. Isa pasunod sa binteryo at magkaagin sa... Kasulog ba? Paano sa menteryo ba? Ay, dito sa Kapalong. Oh, paano sa menteryo? Ah, dito mo nangagi. Karsada. Dito din mo nangagi pa sa wata. Layo kayo. Ngayon, ari sa Asunción Agi. Layo kayo. Oh, diha man sa Asunsyon ginaagi kana laak, di ba? Dali, layagyan na doon kayo. Nadra. Nangad ay katong gihatod nga sa gonggong. Uy! Ang naman. Tiil! Talikod ko, Del. Tiil. Talikod, Del. Talikod do del. Talikod. Talikod. Dala daw. Talikod. Ni. Kabigtas nilang na emosyon. Oh, naamamang! Awa! Tama na. Mamang. Mamang Hala. gani. Huy, unsan na? Oh. Hala. Talikod, Del. Nagpalawak, nagpawak. Ayaw. Hala. Hala, unsan na? Ipis. Loka, Del! Lupad din, lupad. Wow, na ako, Del! Walalay! Walalay! Uyo ba? Walalay! Dagan dito ka, mama. Dagan! Dagan! Dagan dito ka, mama. Luparan ako niya. Lupad niya ron. Hala. Ano? Dagan na dito! Kasi si Lulu na lang. Oh. Si Manang na. Si Lulu din na lang. Lapit na pong dumdum ni Manang. Ang pinaka
pinakamagulangan nga anak ni Lola nga babae si Manang ka death anniversary niya guys karon kuan March 17. 17. March 17. Apil pa ko ng Boy Scout lahat. Birthday na ni Adil Hapit, March 14. Happy birthday, Del. Ni Papil pa ko ni Lula Boy Scout. Asa man ka mag-birthday, Del? Dito. Dapit. Dito. La, ni Papil pa ko ni Asa? Boy Scout. Sa dagat? Ah. Ligo ka dagat? Ken, ni Papil pa ko ni Boy Scout ni Lula. Ato. Tuntok tagong. Dagat daw. Pupunta ni Papil ni Lula. Ang tagdagat. Ang sa Dil, bihay sa Dil. Ay! Ali ba kay? Tarungon na to ba? Maghabak? Walay kuan ba? Walay mamang. Napakay mo muhukit. Isa din ang habak la. Bakos. Ay, birthday na ka, Del. Asa ta maligo, Del? Dito. Asa? Sa sapa. Pati Sapa. sikit la. Di ka ba mag-search yung bagani? Tanawa la. Ikapagod. Matudlo ko sa ako. Butay po. Sino pinakaw na? Kantahin ninyo si Adil og happy birthday kay birthday na ni Adil. Kapit na. Karala ako. Hapit na pud kawa ko March 20. Ha? Unsa kay? March 19. March 19 di ay kay Kajesa o March 20. Gusto mo! Rabararo! Para na lang. Kuha ko na ko to, be. Ay, saba ka. Koray. Ibutan ako sa eskwela lang. Nabaga pa, dyan lang. Sige katawa im na kay mausik di sa kuan. Unsa mo katawa si Kitla? Nga may Na. Huwag ka na, Kadel. Alis sabi ka, magtaguan na ito. Alis ba kayo magtaguan na ito? Ay, tumbling tari. Tumbling. Nay mamang sayang kamo. Wala ko. Wala niya. Ay, tara, Del, taguan na ito. Ano? Unsa mo gawin? Lagi, Del! Hala, ay. Hala, gidakop niyo ako, Dil. Yung panggiramit! Yung panggiramit! Yung panggiramit! Ala! Ala! Ito ka mama ni mo. Tagan. Aman. Yupon. Ayaw, labtiwak. Hi, mga katektek! Maro ka! Mga ginagawa mo! Amping mo ka lang na! Bye-bye! Bye-bye. Unyan tanan, bay? Sampre ka rin, Didi! Pagpuyo na, Jake! Masabog gani nang ako ang tiil na. Kamong tanan dun ang Hey!